Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. Ining adlaw nalatay jutay nga gamay nga presentasyon atong tun-an ang pag-ila sa tinuod nga iglesia sumala sa Biblia. Kini lang gid atong kahagbasi. Unsaon atong pag-ila ang tinuod nga iglesia sumala sa Biblia. Wa tay laing reference igsuon o mga kaigalaan kundi ang Biblia lang yun. Mao na nga ang mga teksto nga atong pangbuhian dinhi ug mahimo tiknot gyud ninyo, ilista ninyo kay para pag human sa ato ang presentasyon, pwede ninyo sublion og tuon ninyo ang basahon. Aron inyo nga makita og naa ba gyud sa Biblia. Unang teksto na to, Mateo 16 versikulo 18. Nag-ingon, og sultihan ko ikaw nga ikaw mo si Pedro, og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Ingon si Ginoong Hesus yang ginan si Pedro, Pedro, ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang gahom sa kamatayon di gyud makabuntog aning iglesia nga gitukod ni Kristo. Kinsa ang magtutukod sa iglesia? Way lain kundi si Kristo. Si Jesus Christ ra gyud ang tinuod nga magtutukod sa iglesia. So naay gitukod si Kristo nga iglesia aning kalibutan na. Karon, unsa may purpose, unsa may katuyuan nga si Kristo nagtukod man og iglesia? So kay rason, akong tan-awon ko nagtukod ba siya og iglesia kay ang iglesia may makaluwas o ang iglesia mo iyang luwason? Atong tan-awon ang Biblia. Efeso 5:23. Unsa may katuyuan nga si Kristo nagtukod man og iglesia? Ang iglesia ba maoy makaluwas o ang iglesia ba maoy iyang luwason? Efeso 5:23, ilista ninyo. Ingon dinhi atong basahon. Kay ang bana mo ang ulo sa asawa. Maingon usab nga si Kristo ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Og siya mao ang manluluwas niini. Si Kristo di ay nagtukod og iglesia, dili ang iglesia mo'y makaluwas, kundi ang iglesia mo iyahang luwason. Ingon dinhi, kay ang bana mao ang ulo sa asawa, gipakasama nga the father is the head of the family. Mao man usab si Kristo mao ang ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Kini ding iglesia mo dining lawas ni Kristo. Ug si Kristo mao ang ulo, unya ang iglesia mo iyahang lawas. Ingon dinhi, og siya mao ang manluluwas niini. Si Kristo di ay nagtukod og iglesia, dili ang iglesia mo'y makaluwas, kundi ang iglesia mo iyahang luwason. Nganuman kay ang iglesia mao na ang iyang kaugalingong lawas. Karon, unsa may batasan sa magtutukod nga mao si Kristo? Atong tan-awon, ikatulong teksto na to ilista ninyo. Lucas 4:16 nag-ingon sa batasan ni Ginoong Hesus nga mao ang magtutukod sa iglesia. Og siya miabot sa Nazaret, din didto siya magtubo. Og sumala sa iyang nabatasan, mo ni batasan sa magtutukod nga mao si Kristo. Siya misulod sa sinaguga sa adlaw ipapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. Si Kristo di ay nga mao ang ulo sa iglesia ug siya ang nagtukod sa iglesia. Ang batasan niya matag adlaw ipapahulay, musulod siya sa sinaguga. Bot pasabot, Sabbath keeper si Kristo nga mao ang magtutukod sa iglesia. So daghan ra ba kayong iglesia karon nga sumala sa record kapin kun kulang mga 50,000 na ka mga reliyon, puro na nag-angkon nga tinuod. Way nag-angkon diha nga pasakop mo dire sa among iglesia kay iglesia ni Siyawa, wa gyud. Puro gina iglesia ni Kristo. Muna nga unsaon to pag-ila ang tinuod nga iglesia sumala sa Biblia. Kana gyud naas Biblia nga iglesia, di kita mawala kay nami Biblia nga atong giya. Number 1, ang batasan sa magtutukod, Sabbath keeper. Lisod man kaayo nga ang ulo Sabbath
sabat keeper nga mao si Kristo. Unya ang lawas sandi keeper. So nagbulag. Ug sila pa mura og ano nanggal nga nagbulag ang ulo ug ang lawas. Matod pa nila. So kinahanglan nga ang ulo nga mao si Kristo sabat keeper, ang lawas nga mao iglesia sabat keeper pod. Lisod mag-ayo nga maingon ka nga ikaw ang sakop ka sa iglesia nga gitukod ni Kristo nya sandi keeper, nya magtutukod sabat keeper. So kinahanglan unsay ulo mao ang lawas. Muna unang batasan ni Kristo nga ang ulo nga mao si Kristo sabat keeper. Kinahanglan ang lawas sabat keeper. Pod dili ka sandi keeper. Nagsungag na mga kahigalaan o mga igsoon. Ikaduhang batasan ni Kristo ingon nga magtutukod sa iglesia. Mateo 5:17 atong tan-awon. Mateo 5 versikulo 17. Paingon sa 18. Ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman niini. Ang ikaduha ding batasan ni Kristo ingon nga magtutukod sa iglesia, magtutuman pod siya sa sugo. Sabat keeper siya, ikaduha magtutuman siya sa sugo. Wa gud man si Kristo sa pagbungkag sa kasuguan. Miani siya aron sa pagtuman niini. Padayon tas 18. Si Kristo ha, timan ni sabat keeper nga mao magtutukod, ikaduha magtutuman sa sugo. 18. Kaysa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Bisan usa na lang kakudlit o usa katulpok niini, hangtod ang tanan matuman. Wa gid tay laktawan ani. Lisod man kaayo nga moangkon ta nga kita ang tinuod nga iglesia. Unya magsusupak tas balaod. Di lang magsusupak, nagwali pa gyud nga way balaod. Wa nay di na uso ang balaod. Si Kristo magtutuman sa balaod, nya ingon siya wa gyud pagalaktawan ini. Bisan usa na lang kakudlit o sa katulpok, hangtod ang tanan matuman. Samtang naglungtad pa ang langit ug ang yuta, wa gyud pagalaktawan ani kasuguan. So duha na ka klase, duha na ka batasan ang gipakita ni Kristo ingon nga magtutukod sa iglesia. Sabat keeper, siya man ang ulo. Unya, ikaduha nga batasan ni Kristo, magtutuman siya sa sugo. Karon, unsa may sulti ni Apostol Juan kung kita naana diha kang Kristo? Ikalimang teksto na to. 1 Juan 2:6. Unsa may sulti ni San Juan kung kita ana-ana kang Kristo? O sakop na ta sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Nag-ingon, siya nga magaingon nga siya anaa kaniya, kanang kaniya nag-repair na kang Jesus Christ, si Jesus Christ na. Usbon ko og basa. Siya nga magaingon nga siya anaa kaniya, anaa ka kang Kristo, kinahanglan magkinabuhi sama sa iyang pagkinabuhi. Kung naa na ta kang Kristo, magkinabuhi ta sama sa pagkinabuhi ni Kristo. Karon kasi Kristo sabat keeper man. Nya magsandi keeper na ita. Dapat unsa ang ulo nga mo si Kristo, mo sabta nga lawas ingon nga sakop sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Magkinabuhi ta sama sa iyang pagkinabuhi. Karon kay si Kristo, kaduhang batasan niya, magtutuman man siya sa balaod, unya kita magsusupak sa balaod. Dili tingali na murag hingsungag na tas magtutukod ana. Ingon man dinhi nga siya nga magaingon nga siya anaa kaniya, it means naa ka kang Kristo, kinahanglan magkinabuhi sama sa iyang pagkinabuhi. 1 Juan 2 versikulo 6. Niya kay si Kristo sabat keeper niya magtutuman sa balaod, kinahanglan ato pong tumanon ang balaod. Karon ang gitukod, ang iglesia nga gitukod ni Kristo naay kaaway. Naay kaaway. Kay kung tinuod ka nga iglesia nga gitukod ni Kristo, lisod man kayo og maangkon ka nga iglesia ko nga gitukod ni Kristo, nya kauban mo sa yawa,
Kay ang iglesia nga gitugon ni Kristo na may kaaway, ang yawa. So ug mo naay iglesia nga moingon nga kami ang tinuod niya, kauban sila sa yawa, dili na mao. Kay ang tinuod nga iglesia naay kaaway. Atong tan-awon ang Biblia, Pinadayag 12:17. Ang tinuod nga iglesia naay kaaway. 12:17 sa Pinadayag. Unya ang dragon nasuko batok sa babay. Kining dragon, kung atong atrasan ni og basa ang Pinadayag 12, mo atras ta sa 8, versikulo 8, versikulo 9, kining dragon diri ang yawa ni. Nagtudlo ni sa yawa. Unya ang dragon nasuko batok sa babay, kini babay ang iglesia ni. Og miadto siya sa pagpakigubat batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babay, sa mga nagbantay sa sugo sa Dios o nagahupot sa pagpanghimatuod may tungod kang Hesus. Ang yawa na suko kayo sa babae nga mao ang iglesia. Unsa iyang kasukan? Kay nganong nagbantay sa sugo sa Dios unya nagpanghimatuod pagyud may tungod kang Hesus. So duha di ay ang kasuka sa yawa, nganong nagbantay ka sa sugo sa Dios o nagpanghimatuod may tungod kang Hesus. Mo nga ang iglesia nga gitugon ni Kristo nahimong kaaway sa yawa nganuman, kay ang iglesia nga gitugon ni Kristo magtutuman sa sugo. Ya kumusta man ang mga iglesia karon nga nagwali nga wa nay sugo? Inyong gikalimtan ang atong obligasyon. Sa may obligasyon nato, sumala sa Ecclesiastes 12:13, kamo na lay basa. Nga ang tanan nadungog na, kadloki ang Dios og bantay ang mga sugo kay kana mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Ang pagbantay sa sugo katungdanan nato na bunga na sa atong gugma kang Jesus Christ. Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako inyong pagkatumanon akong mga sugo, wa ta mo tumag sugo aron ta maluwas. Hingtuman tag sugo bunga sa atong gugma, resulta sa atong gugma diha kang Kristo. Ingon nga sakop ta sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Karon kay kung igo ra ta mo ila ni Kristo pero dili ta mo bantay sa sugo, unsa may sulti ni Juan nato ana? Unsa may tawag ni Juan ana? Kung na iglesia nga igo lang ni ila ni Kristo, unya dili mo bantay og sugo, atong basahon ang Biblia ug unsa may tawag ni Apostol Juan ana. 1 Juan 2:4 atong basahon. Siya nga magaingon, ako nakaila kaniya, which is si Jesus Christ. Niangkon nga nakaila ni Jesus Christ. Apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon. Og wala kaniya ang kamatuoran. Kung mo ilalang tani Ginoong Hesus, nga ako nakaila man po ni Ginoong Hesus, pero di mo bantay sugo, kana siya nga iglesia o kana siya nga tao bakakon. Og wala kaniya ang kamatuoran. Karon makasuhod bag langit ang bakakon? Naabay bakakon makasuhod sa langit? Atong tan-awon ang Biblia. Pinadayag 21:27. Nagingon, apan dinhi walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon, ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak. Kung dili sila lamang ang nasulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Kinsa lay makasulod dito? Ang katulang mga ngalan nga sulat sa basahon sa kordero. Ang dili makasulod, ang nagbatasan sa pagpamakak. Nahimo sa unsang bahin nga kita nahimong bakakon? Kung kita mo angkon ni Ginoong Hesus nya di ta mobantay siyang sugo, nahimo tang bakakon. Ug ang bakakon dili makasulod sa langit. Pinadayag 21 versikulo 27. Nya unsa man bahin sa bakakon? Atong atrasang gamay sa Pinadayag 21 versikulo 8. Karon kay nahimo unsa man bahin sa bakakon? Pinadayag 21 versikulo 8, akong masahon mga kahigala ng mga kaigsuonan. Apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuhoon, gisultian na di gyud mo tuo, ug sa mga malaway, alang sa mga mamumuno, ug sa mga makilawason, ug alang sa mga lumayan, ug sa mga magsisimbag mga Diyos-Diyos,
ug sa tanang mga bakakon. Ang ilang bahin mo ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asupri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Tanawa. Ang bahin dahil sa bakakon mo ang paghiadto sa nagsilaob nga kalayo nga mao ang ikaduhang kamatayon. Unsa la hinungdan tungod kay niila kag ni Ginoong Hesus ug wa ka mobantay sa sugo na himo kang bakakon. Ang tinud nga nakailan ni Ginoong Hesus nay prueba, bantayan nimong sugo. Bunga sa imuhang gugma o pag-ila nimo kang Kristo. Igsuon, higala, sultian ta ka. Ang tinuod nga iglesia walay kasuguan nga kabatok. Kamon lay basa. Galacia 5:22 ug 23. Way kasuguan nga kabatok ang tinuod nga iglesia. O inyong dinhilan sa Lita Kutob kay part 1 pa maning ato. Part 1 pa lang ni. Napatay part 2 ani. So kung inyong nakita ni nga presentasyon kung nakapasubo ninyo kay murag nasupak sa inyong pagtulunan, i-share ninyo ni para makakalap mo og kakampi. O inyong nakita nga kini nga presentasyon na ay pagtulunan o makatabang pod ngadto sa uban, i-share para ma-bless pod ang uban. Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw ug ang Ginoo magkapanalangin kanatong tanan.